Ganado kayo lang pagtutoy magnilugay og ning busok lang pa itong mga baktin. So may adlaw mga idol, magpainom na po tarong tiki-tiki no. Ikatuloy na ron ka adlaw sa ato ang pagpainom og mo ni ang last. Sa akong naobserbahan, okay kayo ang magpainom og tiki-tiki sa mga baktin. Kay gana kay lang pagtutoy no. Okay kayo na siya gamiton. Mo ni ang unang vitamins. So ito may patumar ning last nga adlaw, ikatulong adlaw. Manay katulong adlaw. Na to butang tanan atong tanawon ang ilang tutoy kasuki mo tutoy mga idol. Sanay natay ginasagol no para padungog siyang gatas aron ni motdan og mao ni ang sisikal sa isa ka kilo nga laog natay ginahalo nga tag duha ka kutsara padungog ni gatas sa atuang anay no para di siya mahotdan kay kusog kay mututoy ang mga baktin tungod sa tiki-tiki. So mo na itong pagsagol. Ganado kayo lang pagtutoy magnilugay og ning busok lang pa itong mga baktin. So mao na siya no. Dali kinanagko lahi itong primero na itong pag-videoan og nakasunod mo. Mas dagko dayon siya nga ato siyang gipatumar og tiki-tiki. O lagpad na kay likod. O atong anay pod naputay gi sagol sa pagkaon na nino nga pang pagatas nga sisikal ang pangalan. So, ganado po ang anay mo patutoy, di siya kuhan kay daghan magsulod yan totoy. Oh, last key na kayo. Naginilugay.